Maghisgot gani tag kinabuhi, ma-imagine sad nato ang kamatayon. Ug kamoy papilion, unsa may inyong pilion karong adlaw, kamatayon o kinabuhi? Wa gyud mo pilig kamatayon, no? Mao bitang nanimba ta aron mabuhi. Mao sad ni pangutana ni Moises diri sa unang pagbasa, unsa may inyong pilion, kinabuhi o kamatayon? Pili gyapon mga tao sa kinabuhi. Pero matod pa ni Moises sa unang pagbasa, kung gusto mo kinabuhi, ang una gid niyong buhaton, kuan na gyud, tumana gid ninyo ang mga sugo sa Ginoo. Ayaw gyud mo buwag sa pagtuman sa iyang sugo, kay kung musupak na gani mo sa sugo sa Ginoo, mawad-an na mo sa kinabuhi, matod pa niya. Mumubo ang inyong kinabuhi niya, kamatayon ang inyong madawat. Mao nang matod pa sa atong tubag sa Salmo, bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Sabot, ang atong paglaom naa sa Ginoo, unya magsige ra kitag sunod niya. Kung papilion mo, unsa man, pagantos o kalipay? So good na. Papilion mo, kakabos o kaadunahan? Unya ang sugo sa Ginoo, ingon man siya, kalimti ang inyong kaugalingon, nya pas-ana ang inyong cross. Unya ang atong pilion day kalipay man, di man day cross. Awa na, patay na ta diya. Muna, consistent kita. Ang sugo sa Ginoo mao una. Kung musunod ta sa sugo sa Ginoo, naay kinabuhi. Musupak ganita, naay kamatayon. Mao na ningon si Jesus, ug musunod mo nako, ang una gyung buhaton ninyo, kalimti inyong kaugalingon, pagdumili mo, deny yourself. Inya dayon, take up your cross. Kay antusonon man gining self-denial. Mao bitaw gahapon, Merkulis sa Badlis, ang atong gihimo, fasting and abstinence. Gitudluan lang nato atong kaugalingon nga mo fasting. Kinsa man ninyo'y naka-fasting og abstinence gahapon? Na? Deos, kan ano, mga 60 years old pataas, pras nako, optional naman kuno na, optional og kanang mga masakiton. Congratulations, practice og self-denial. Unya, dayon, take up your cross every day. Pasana ang imong cross matag adlaw. Kinsa ninyo'y mangita gyud pag-antos kada adlaw, taas sa kamot? Kanang mangita gyud cross ba? Mangitag pag-antos. Oy, kada adlaw ang atong effort sa likway gyud sa cross, sa likway sa pag-antos, likay gyud sa pag-antos. Mo na nga naata diha na sayop. Og pamati nako, murag ang trend sa kalibutan karon naa diha dapita ang sipyat ba. Mo nang kusog kaayo ron ang kamatay. Abortion lang daan, grabe ang abortion. 73 million ang abortion kada tuig sa tibuok kalibutan. Sa recorded lang na, purting patay gyud. Nya nganong mag-abort man, hadlok man sa kasakit. Daghan na ni akong anak, di na makaya og pakatawhon pa ni, mosamot kog kalisod. Patyon. Nganong namabdos man sad ka? Ay nang unsa may inungdang namabdos? Nagpalami man sa gustog lami, dili gustog antos. Unya karon kay inig palami nimo anang sexual na pleasure, posible man jud kang mamabdos. Pagkamabdos, patyon ang bunga sa ilang pagpalami-lami. Magantos ko ani kay uwaw kay nistanan, wa pa ko'y trabaho. Magantos ko ani kay estudyante pa ko, sakpan ko sa akong parents ani, patay gyud ko. I-abort ko ni. Nganong namabdos mo kang estudyante pa man ka, wa man kay bana? Nagpalami gyapon. So sa atong paglikay sa pagantos, nahimo tang kriminal sa kinabuhi. Mao na ingon Kristo, if you do not deny yourself, kamatayon gyud labas. Ngano man diay kung ang estudyante uyab nya di lang gyud maghimo anang premarital sex? Ngano man diay kamong mga magtiayon dili na mo gustog anak ug magtinan-away na lang diay mo, di na lang diay mo magtinukhangay? Moingon na, "Dili mahimo, Father." Ah, storyahe. Why dili mahimo nato basta ang Ginoo mo'y mugiya nato? Matod pa ni Kristo, practice purity. Si Saint Joseph o si Mama Mary, gi-practice na nila. Wa gyud mamanghuri si Jesus kay ila man gi-practice ang physical, spiritual, conjugal purity. Kay sugo mas Ginoo. Ana ba? Tahod gyud Ginoo. Una, sa atong katilingban karon ni ang magitaning eleksyon, atong pangitaon kadto mga kandidato nga kamaong musalikway sa ilang kaugalingong interest, kana bang ila mga personal interest. Lipay bitaw ko naminaw sa oral, unsa na, argument dito sa Supreme Court about aning PhilHealth, katong 60 billion nga kuha o gibutang sa atong, sa to nga to, sa National Treasury. Karon ang mando sa usa ka justice nga ibalik ang 60 billion ngadto sa PhilHealth o kung pwede himuong 200% ang budget sa PhilHealth imbis i-zero. Kay matod pa niya, importante kaayo nga ang panginahanglan sa mga kabos o mga masakiton ma-address gyud, ang health ba, ang health. Kana nagkinahanglan gyapon nag self-denial sa atong mga leaders, labi na gitong ni transfer atong 60 billion padung ngadto sa National Treasury, gikuhaan og budget ang atong kaning mga masakiton. Ang intended para sa mga masakiton og pag-maintain sa good health sa atong mga katawhan, gikuha aron ibutang sa paghimog taytayan, himog karsada. Maayo man sad na siya, pero kung kuhaon nimo ang para sa health sa imong isigkatawo para imong ipahimog karsada, basig dili maayo kayo. Mas priority siguro ang health. Eh lingya imong tupad ingna himuan ti kag karsada pero wa na kay tambal, okay ra nimo? Ha, himuan na nakog taytayan inyong balay pero wa na kay tambal, wa na kay pagkaon, wa na kay maintenance. Naa man gani kuno'y daghang report karon nga ang na mild stroke madayunan gyud kamatay. Daghan kuno karon nga cases nga na mild stroke unya nadayunag kamatay. Ngano man? Tungod kay way tambal, way ikapalit og tambal. Nya kinahanglan man kay nang maintenance. Unya kay tungod sa kakabos, wa naman say libreng tambal para maintenance sa high blood kay shortage na lagi ang atong gobyerno, wa nay supply nga tambal, di ila na lang i laktaw-laktaw og inom. Ah, mukalit dayon og atake, inig kalipong mapuspos dayon, wa na impas ana. Eh, lingi ako na imong tupad na sad na napakay maintenance, napakay kapalit maintenance. Oh, say mura na'y kamatyan. Kanindot unta kung libre. Karon mahal na kaayo ang mga tambal, mahal kaayo ang mga pagkaon, mahal ang atong bayad sa kuryente, pero way klarong trabaho, way klaro na ang sweldo. Mao nay kahimtang karon. Ngano man? Kay naa tay daghang mga leader sa atong nasod nga dili liwat ni Kristo. Kana bang mga leaders nga ang ilang kaugalingon mao'y giuna. Si Kristo isip leader, matod pa diri niya sa Ebanghelyo, ang Anak sa Tao, siya ba? Nga ni-claim nga the Messiah, manluluwas sa kalibutan. Unsa may iyang description? Ang Anak sa Tao kinahanglan mag-antos pag-ayo, isalikway sa mga punuan sa mga Hudiyo, nya patyon siya. So kining tulo ka, magantos, isalikway, nya patyon dinhis kalibutan, mao ni ang kinabuhi ni Kristo. Kita sad nga mosunod niya, kinahanglan kamao sa tang mosalikway sa atong kaugalingon, magantos pud ta ug magpakamatay para sa pagtuman sa sugo ni Kristo. Ug unsa may basic nga sugo ni Kristo? Pakan-a ang gigutom. Sa tiusa, paimna ang giuhaw, bistihi ang mga hubo, tagaig pinuy-anan or pasudlas inyong balay ang mga way balay, mga homeless, atimana ang mga masakiton, ug duawa ang mga binilanggo. Mao ni ang basic. Kanindot unta kung ang ato mga leaders sa nasod ug sa simbahan ingon ani. Sa ato sang simbahan, daghan sa kaing nag-atake nga kaming mga pari, hangtod na gyud sa Santo Papa, nagpahimos lang sa kahayahay sa kinabuhi. Naa say daghan kay diha social media nga naghimo anang maong mga kaning accusation o mga napagay sila mga ipang testimonya nga ang mga pari, mga obispo, nagpahimos lang ana, nagpahayahay. Tinuod ba, dili? Hoy, tubag. Nya, inigtan-aw sa natos mga politicians, nagpahimos lang, nagpahayahay. Kaluoy kung ang mga leaders nato ingon ani. Mao bitaw nga kaming mga naa sa simbahan, reality naman gini, labi na dito sa laing nasod, sa mga dagko og dato nga nasod, sama ng Amerika, Australia, Spain ug uban pa, daghang mga simbahan nasira. Gani napay mga nindot og mga architectural design ang simbahan, nahimo ng mga coffee shop, ang uban pa gani nahimo ng kaning diskuhan og mga bar. Ngano man? Kay wa nay ni atiman nga pari, kay wa naman say pari, enough number of priests, wa naman say manimba. Bunga na sa gitawag og kaning materialistic attitude sa mga leaders. Mamatay gid ang Ginoo basta magpahayahay ng mga leaders. Una, sa Team Marcos o Team Duterte, kinsa ka nila ang nihaom-haom aning sugo ni Kristo? Kay mo'y atong butaran. Mo na atong usas analyson. Samtang nagpadayon tagpamalandong kinsay atong butaran, gikan sa senador hangtod sa konsehal sa lungsod, mamili tag mga leaders nga kanang kamaobang mosalikway sa ilang personal interest, nya kamaong moantos para sa kadaghanan, dili mopaantos, dili mosalikway sa mga nagtinarong. Karon nanay daghang mga kaso, daghan karong panahon na ba, daghan kayong kaso to, ay daghang kasong gi-file sa Supreme Court, naas mga korte, naa diha sa Congress, kanang ilang mga committee hearing, murag pulos kaso, pulos kaso, sige yung tinudluay, sayop ka, sayop ka ana. Nya kada kaso ani naggasto ta og millions if not billions of pesos, nya hugno na kay ta. Naaroy bag-ong giingong report, ang ato kunong utang niabot nag 16.31 trillion pesos as of January. Sus, unsaon ana pagbayad? Unya napay umaabot nga utang, kaning atong national budget murag moutang nig mga 1 trillion kapin. So og pun-an pa nig 1 point, bisag 1.1 trillion lang, so mahimo na ning 17.31 trillion. Karong tuiga. Stilat. Unsaon na lang ni pagbayad? Unya, naa ang tanang kahasol ka kasamok. So we need leaders nga liwat ni Kristo kay lagi gitag-an na daan ni Kristo. Kung supakon ninyo ang akong mga sugo, kung magluwas mo sa inyong kaugalingon, kawad-an hinuon mo niini. Unsa may mahimo sa usa ka tawo, aduna bay makuha ang tao kung maiya ang tibok kalibutan, pasabot ang tanang kwarta naa na niya, ang tanang millions and trillions naa na niya, apan kawad-an siya sa kinabuhi, mawa ang iyang kalipay, kalinaw ug kabalaan sa kinabuhi? Ilas na lang lingi sa imong tupad ingna, mas maayo gyud ning slot atong paliton ina nga mas maayo gyud ning slot. Oh, ngano man sa imong 700 makatabang nakapagbayad sa atong kumbento kay ang SBF dag nato 500 kada slot. Sa imong 700 pesos makatabang naka sa katumanan sa ato karong Holy Week og sa atong kaning fiesta dinhi diin manghatag na sa tag mga bugas, muhatag na sa tag mga tabang sa mga kapilya aron mapadayon ang pag-improve og makahatag sa tag okasyon nga magkahiusa ta, labi na gyud sa mga pamalandong. Mugasto man ta ning ato mga recollections and masses ngadto sa mga kapilya during aning Lenten season. Oh, di 100 pesos lang nimo ana makatabang na pinaagi ning atong God's healing and deliverance powers. Unya pinaagi sa imong 100 pesos nga part sa 700 makatabang na ta pagtukod og bag-ong simbahan didto sa kolonya Tuburan sa parokyang Father Arnel. Haligi lay atong barugo na ang sunod ang haligi mabutangan ginagsagbayan beam, so mabutangan gina siya og sa may sunod ato. Oh, ana, hinay-hinay lang, 700 pesos lang. Naa sila dihay gilalisan karon tag 700 million, tag 800 million, naa pay tag 174 billion nga nangawa lang, nangawa. Wa ta kahibaw og hain. 500 billion nangawa lang. Pero kita, ang inyong 700 pesos nga inyong i-donate dinhi, 14 nindota ana. Nya gusto mo challenge, 11,200 ang challenge nato. 8,000 para sa SBF DAG, challenge na siya. Nya 1,200 para sa atong GHDP katong para sa atong Holy Week. Nya 2,000 para atong haligi para ni Mama Mary. So naa kay 11,200, hala, antusi naghatag dinhi. Ug mao ni siya ang makaayo sa atong kalibutan. Hinaut unta gikan karon hantod karong Easter Sunday ma-practice nato ang self-denial ug ang pagtuman sa mga sugo sa Ginoo. Naa bitaw ko'y gi-assign nga kuan karon katong gahapon, ingon ko, sulay kuno ninyo gikan karon hangtod sa Easter Sunday dili gid ta mo reklamo. Anang di gid mo reklamo ba? Kamao mo ana? Ayaw gyud reklamo, bisag gamay nga reklamo. Sige lag dawat. Ana, distingue ka no. Imong bana, di na ka mo reklamo sa imong bana, asawa, nya ang bana sa di na mo reklamo sa asawa, ang mga ginikanan di na magpunay reklamo sa mga anak sa di na sad mo reklamo sa mga ginikanan, ang pari dili mo reklamo sa parishioners, ang parishioner di mo reklamo sa pari. Unsa kay mahitabo sa atong Pilipinas? Unsa namang nangamatay naman tingali mo, wa na may tingog. Unsa ka, gubot o malinawon? Mauswagon o mo os-os, mo ot-ot? Mauswagon. Oh, na. Nindot kayo ang pagtuman sa pulong sa Ginoo. Kinabuhi gyud, pero ang pagsupak, kamatayon ang atong madawat.